So ito ito karon diri sa sagbutan ha. Mga hoy ta diri mga hoy. So diri sa bukid way problema diri kahoy kay libre na. Oh. Kita ni mo taga palibot ini kahoy. Pindi lang kasi mo kuha na ni. Pili lang ka. Palwa. O kahoy ba nga. Kahoy gyud nga kuan. Ini kahoy sa puno. Punong kahoy. Tao na to din. Di na problema tas bukid kay pwede man tanganguan ba. Mudyot og mga bukong-bukong, butay-butay. Hindi lang unsa imong sugnod. Kay magbuot nimo. So dili problema diri gas. Sa bukid di na ta magas no. So nyata karon din siyempre nato matanom din nato pong hawanan gamay ini sagbak na kaya may na-sprayhan na ini kuan muan na tong tanong kanaka kanaka yung hawanan gamay sigbuta na puno nakasagbot sa mga saging diri dihana na gyud dihana na tong ups tigil na ta itong kanaka ning hawanan gamay mo ni gitawag og lutya kanaka lutya. Ano ba nila? Gabi mo ba ni? Ay sagbot na. Hawan-hawan no kung ginhawa po ni gamay. Ito ang tanom. Sayang po kaya. Hawanan na. Pagka-harvest ani. So dili lang ni siya daw bunlayan na. Kanilang bitbitan na natong sagbok palibot. Aron di matandog ng mga gamot ano. Aron mo produce sa bunga ba. Bitbitan ng palibot. Aning kanaka. Kumao daw ni ingon nila nga. Dili ni siya panon. Dili siya bunlayan. Bitan lang. Palibot na. Ano so ito atiman aron pud nga makaharvest kita ni. So niya ta karas bukid. So thank you so much and God bless.